wala na ko gidipinsahan ang akong kaugalingon sa ilang mga batikos. Kay kay balo ko sa akong kaugalingon, suwito ko sa akong kaugalingon, nga wala na ko nagibuhat sa akong pagkatao, nakaila ko nga dili ko na ko na pwedeng buhaton. Ang kamotoran ni gawas lang yun. Kay kung matawag pa nato nga birdugo ko, siguro sa akong pagkadako, matawag na to nga birdugo, kay perte na akong dakua. Kung ako sa akong kaugalingon, nakahibalo ko nga na ako'y mga daotan, nga nahimo, di na ko dapat mudagan. Kaya ako lang pakaulawan akong pamilya, ako lang pakaulawan ang akong apelido, nga naamaday ko'y binuhatan nga dili mao, naamantay balaon. Kung ingon na to, birdugo, akong gipamatay ng iyang nga pangbensyon nga tao, nganong di sila magpailo kaso? Nganong hantod karon wala man sila'y mapail sa akong nga kaso? Nganong hantod karon wala man sila'y makuha sa nga ebidensya o sa mga nanglabay nga panahon? Nakitaan nila o nahibalaan nila nga ang tanan nga gibutang-butang sa kuha, nga ang tanan nga gipasangil sa kuha, nakita ra gyud ang kamatuoran nga wala day panungduman o wala day ebidensya nga dapat mao kanay itudlo para sa kuha. Nga ang pagtratar nato sa atong mga katawhan aning probinsyaha dili na makatarunganon. So ang pinakaimportante, unsang klase ka man, masking unsa ka kagwapo, masing unsa ka kaligdo nga liderato, kung ang pamatasan dili nimo insaktuhon pagtratar sa isang mong isig katao, wala lang ihapoy pulos ang imong pagpangatungdanan. So gusto na kong ibalik ang dignidad sa atong mga gagmay katawhan diri sa probinsya nga maski gagmay sila, apan tao na sila nga dapat natong respetuhan, tao na sila nga dapat natong mahalon, ug tao na sila nga dapat natong serbisyuhan. Ako si Kagawa Jojo Tejada, taga Barangay Aplaya, Digo City, Davao del Sur. 6 years ko nga nag-serve kay Gobernador Dodo Cagas, isa po ko nga coordinator. Isa ko nga Cagas coordinator, unsa ko ka tibo nga official sa Barangay Aplaya. Ang isa lang ka tawo ang nakakita sa ko nga unsa ko ka active nga to ang umaabot ng gobernador si Claudio Bautista. Kasi pag abot niya diri, nakita niya kung unsa gyud maayo pagabuhaton na nakatabang siya sa mua. Wala man koy kasuko sa ilaha, wala man koy kasuko kundi li kaugalingon na gina ko nag-decide, no? Mukuyog na ko sa grupo sa PICA, sa MPC, tungod kay dito na ko nakita ang kaayuhan. Ako si Mrs. Priselda Masumbol, nga naay gamay nga tindahan diri mismo sa Baybay Aplaya, Digo City. Sa una, supporter yun mi sa mga Cagas. Kaming tibuok pamilya, nga sa among pamilya, aduna kami mga 50 kapin kabutante. Kung sa ang among butaran, mao ginatanan, dili mong lain. So, tibok na mong pamilya may suporta yun sa ilaha, sa mga Cagas. Doon ay usa kahitabo nga doon na sila yung mga plano dito sa Baybay Aplaya nga diin kami na ni Muyo. Himuon nila og dewo, diha-diha dayon nga gani, nihangyok ni kanila nga wala man nila ang panginabuhian, diha ramang yun sa Baybay, gikan pa kaniadto. Huwag nga po mga ginikanan mo ay mismo nag-ugma dihang lapita, mao nga award sa Ginoo sa ilaha nga sila po ang maka-occupy dihang lapita samtang dili pa kuanon. Gamiton nga kanang importante nga gamitan. Si Ma'am Didi, may anak man siya dadapita kay kuno, himuon na daw biwok, nga wala pa gani insakto nga mga pakisabot-sabot sa mga tao, nga diin aduna usay mga asosasyon diyang dapita. Sa dihang nangyo may kanila nga, perti man yun namang suporta nila, nga hatagan po lang tami gigayon. Kanang dili lang po taon nilabtan kay maoman ang among panginabuhian. Wala ni kabukiran, wala ni kaumahan, nga sarang namang panguhaan o pangabuhian na naa kami diha mangingisda, mananagat ang akong bana kung maisuon. Hain man si Ma'am Didi good kay dili man siya magtanaw og kanang problema sa mga tao. Gusto man nga ang ilang kaugalingong interest mo ay matuman. Inood gobernur si Sir Dodo Cagas pero wala man po siya kabalong siyang asawa. Gani kanang sakit po mga istorya. Nakita man ako nga naagoy ang ayan nga mudala o gunit sa kanang pang-gobyerno nga mao si Sir Claudio Bautista. Kaya ako mang nakita nga ang iyang tumong og tinguha alang sa kalambuan ug alang lang sa mga panginahanglan sa mga tao ug dili ang kaugalingon ni interes. Sulod sa akong kasing-kasing, ako yung nakita ang iyang kabuotan. Bisan pa lang gani diha magtan-aw ka sa iyang naong murag makuha na jud ka sa iya nga maayo gyud. Ang problema jud sa mga tao iyang gisunod. Ang problema sa mga tao, ang panginahanglan sa mga tao nga mulambo ang mga katawhan. Si Dodo Cagas usa ka tawo nga walay utang kamubuton, dili ang ituhuan,
oga matapubring nga tao.